So against the light. So hi guys, welcome back to my channel. It's me again, Lorna Official. Kita nyo naman siguro sa outfit ko or sa title ng video na ite na nanganimi. Among giani na ang among kanang basak nga gamay kay maoray na tanuman namo kay nawa man irrigation dani so naghuwat nami kanang tubig sa uwan. So ayan. So tara. Lumayo na pa no? Bulutin mo na, bulutin. Bulutin mo na. Wala na dito. A few moments later. So guys, kani si gahapon gisugdan na siyang tatay so mo mo gitiwas karon. Medyo lisod siya anihon kay kanang gubot siya og uhay. A few moments later. We're done! Lingi sabi? Lingi sa dong? Third batch. Hangat. Kaning dani amo apod ni kani. Es katong tayo sa dito. Gawa matanom eh. Kay. Way tubig. Ay dag binta-bintahan ni da kaning yuko. Mung mo ning huay.
Ugoy. Lubong tay? Hindi na ni abtag. Udto. Tagoy kinakusgan to ah. Tilaway. Tilaway. Tunga masugod tayo. Amaw. Wala to. Masig din ako kaibot dan eh. Mabuto na yung cellphone, so ayan na lang. Bye. A few moments later. Yay, mana. Isa, duha, ulo. Uli na mi. Balik unya kay magakot. Ha? Hanyare. You're getting tired. Yeah. Nahuman ra jud in town. Pila kay abot na ni dong? Watong ang sako. Tawag tapal de. Kinakusgan na mong mga Dapan. nihay oh. Wala ka ining siya. Sinja. Kasi trapal ka buyer ng dong. Tapok naman ah. Tulo na siya kakahon. Hagardom ang face. Bebe! Uli sa Ajud malikaya na oh. Ay daghang samad-samad ni gagmay.
Lulipap. Nating ako sa PL kay. Ano ngat-ngat? Nabanggod akong tiil. Basta pairan sa kita. Gibutan pa. Gibutan pa gunti. Tapos kani pa. Kung napansinin sa ganina nga murag kag kanang nagkiang-kiang. Madani si Ja. Napalot. Oh, diba? Hanggang midjas na ang san. Yung ganina da po yung galong buto. Sakit! A few moments later. Ni siya bulhot. Inauso ang freezer. Bagag mag-operate. Lain tigungit, lain tigkuan. Pila kakasako daw ni maabot. Adlok po ni siya kay kakama umukuha na pirit kay pa basi di mong kamot may makaon. So kailangan expert mo. Apit na siya mahuman guys. Gamay na lagkuwang. Gamay na lang ng hungit. Sa ulit. Baon sa nang nay duha ka sakop ilain lahin man punak suplanan ang unsa man sa takop o unsa na siya. Isa, duha, tulo, upat. Sa sako. Tapos tahopan pwede na na uban na. Bali na ba? So ibalik kay ito nila kay murag takot nga ang sa panagyan napay mga humay-humay ang saingan lang na napay mga dahon-dahon saan karon pa man lagi ko kita dan yung bulhot nagababang saan na siya nga ni di ay so much for watching and hope you enjoy, and please don't forget to like, share and subscribe my channel. So